Mga ka-SR, mga kabisaya, maayong adlaw. Ang ato bersikulo karong adlaw kinutlo sa 1 John chapter 5 verse 10 nga nagkanayon. Siya nga nagatuo sa anak sa Dios nakabaton sa pagpamatuod diha sa iyang kaugalingon. Siya nga wala nagatuo sa Dios mihimo kaniya nga usa ka bakakon tungod kay siya wala nagatuo sa pamatuod nga gihatag sa Dios mahitungod sa iyang anak. Ang Dios miingon nga si Hesus iyang anak, sa dihang ang tingog na dungog gikan sa langit. Ang pagdumili sa pagdawat niini nga saksi mao ang paglimod sa Dios sa hingpit. Giisip nato nga siya usa ka bakakon. Kung kita mosalig kang Hesus, ang saksi mahimong buhi dinhi sa sulod sa atong kasing-kasing. Ang saksi sa sulod nato mao ang pagkahibalo nga si Hesus mao ang anak sa Dios, sama sa giingon sa Amahan nga gikan sa langit. Salamat og maayong adlaw.